The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 3:13. Happy is the man that findeth wisdom, and the man that getteth understanding. 2 Timothy 1:9. Who hath saved us, and called us with an holy calling, not according to our works, but according to his own purpose and grace, which was given us in Christ Jesus before the world began. 2 Timothy 1:7. For God hath not given us the spirit of fear, but of power and of love and a sound mind. Paul said in 1 Timothy 4:7, I have fought the good fight. I have finished the course. I have kept the faith. Abraham died an old man, satisfied with life because he had a strong faith in God's provision. Genesis 25 verse 8 says, And Abraham breathed his last and died in a ripe old man, an old man and satisfied with life, and he was gathered to his people. Philippians 2:8, he humbled himself by becoming obedient unto death, even death on the cross. Our Lord Jesus Christ became poor, so you will become rich. That is in 2 Corinthians 8:9. Before we start our Bible study nining adlaw, kinahanglan ang atong naandan nga practice. Before we start, we have to examine ourselves. Kung na po ba kita'y mga sala nga atong gitaguan niya sa atong kalag, kini kung dili na to isugit nga to sa tubangan sa Diyos nga Amahan, mahimo lamang kining bambag sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos. Ang balaang Espiritu Santo dili makalihok when it comes to His ministry. Gumikan niya ng mga sala. So, imanduan kita sa pulong sa Diyos, na ito ka nang isugid. 1 John 1:9 nagamando. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Panalang kanimo higala nga wala pa'y kalwasan, gidapit ka, giagda ka, sa paggamit niya ng imong kabubuton, aron ikaw makahimos labing may nung danong desisyon sa tibok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magandam ta sa itong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo, nining lain na sa nga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Diin kami buhi pa nining among lawas, imo pa kaming gilugwayan nining among kinabuhi, gumikan kay nagalihok pa man ang imong plano sa among kinabuhi. O wala pa man mahuman, busa. Imong kabubuton nga samtang buhi pa kami,
magapadayon kami sa pagpahimulo sa imong grasya. Grasya sa pagtuon sa imong pulong, nga diin mo kini ang paagi nga among mapakaon ng among kalag. Kay agi ka nagtuman sa imong mando diya sa 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Grow, pagtubo. Mao kini ang proseso nga among nakatunan diya sa imong mga pulong nga diin patubo na among kalag hangtod makabot na among tumong nga mao ang espirituhanong pagkahamtong nga diin mahimaya na ikaw. Mao kini ang gitawag na ang diin na kami katakos sa pagkinabuhi. Busa, dasiga kami o Dios. Nining among pagpadayon gayod sa tuon sa imong kamatuoran. Aron kami magkatuman nining among Kristohanong pagkinabuhi. Ingon nga imong mga anak. Salamat ninyo among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga suki na mga subscribers nining atong Bible study aning atong ministry o kaninyong mga isuon diyan ni Kristo. Fellow believers, welcome. Kaninyong tanan, welcome. Kamo mga bag-o, gi-abi-abi usab kamo. Okay, padayon lang. Pag baton lang, mapaumsanon nga attitude ngadto sa awtoridad nga maong pulong sa Dios. Ang mensahe mo itutuki. That is how to be objective. Ayaw natutuki ang nagdaa sa mensahe. Kay when you concentrate on the messenger, then you are trying to be subjective. And you will never learn the Word of God. Busa, mao kini ang atong gisunod nga inunta protocol o aron kita makakabot gayud na ng atong common objective, which is spiritual maturity. Okay? So okay, niya pa kita magadupot nining atong tun-anan nga giuluhan nato pursuing the divine point, divine or viewpoint in life. Pursuing the divine viewpoint in life. Okay? Mao kana ang atong title niya atong hilisgutan. Okay? Padayon kita sa paghisgot sa mga punto sa doktrina. Una sa tanan, abrihira ko ng imong Biblia karon diha sa Colosas 3, versikulo 1. Colossians chapter 3, verse 1. Na nagaingon ka na diha. If ye then be risen with Christ, then keep seeking the things above. Now, unsa ning mga things above, gisgutan din things that are unsa? Atua sa ibabaw, sa itaas. Okay? What are up above? Well, ang tubag, Christ's being seated at God's right hand, above us. Okay? Now, these things up above are what God commands us to learn, to study, and to believe and apply in our present life and come to the knowledge of the Word of God. Well, to sum up, to sum up God's will for you, believer, of course, to be regenerated. So karon na tao ka naman pag-usab, you are now born again. Kanya human ka ma-born again, after you have been regenerated, then you have to be obedient to God's word nga nagkamando sa 2 Peter 3:18. Grow in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ.
So, patunon di ay kita sa pulong sa Diyos. The mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. So, we have to assimilate God's truth. Mao ni gitawag nato, inomdom ka, post-salvation epistemological rehabilitation. Now, diyan Proverbio 15:24. The way of life is above to the wise, that he may depart from hell beneath. Proverbs 10:27, nagaingon usab, the fear of the Lord prolongeth days, but the years of the wicked shall be shortened. Proverbs 14:27, the fear of the Lord is a fountain of life, to depart from the snares of death. So again, atong malikon, sublion nato katong Colossus 3:1, if ye then be risen with Christ, then keep seeking the things above. Ang kanang seeking, ang original gyud niyang pulong nga Griego is zeteo. Ang buot pasabot ning zeteo is to search, to learn. Okay? To try to learn. So, gawas pa nga atong katunan o sabton, tunan, it's a careful investigation or searching or to seek information. So, ang mando dini is keep seeking to try to find out. So, kini mga synonym. So, if you are a Christian, therefore, then keep searching, seek information, those things above, natuwa sa itaas. Now, na punto sa doktrina nga akong dadon diya kanimo, seeking the above, dinhi, na ginahanglan og pagdasig, na ginahanglan og encouragement, based on the command, keep seeking the things above. So, what again are things above? Ang tubag, ang current position in heaven sa ato Ginoong Jesucristo. Hay man siya karon unsa may kahimtang niya dito. Of course, He is seated at the right hand of God. So, okay, ato tas Filipos 13:14. Naghisgot po diha the upward call, meaning we have been elected. Kay upward call, gitawag kita gikan sa itaas, above. Now, atong timanan, by the way, these are basic doctrines nga atong gihisgutan na po. Every now and then, we touch on basic doctrines. Ang basic doctrine, point of doctrine nga akong dadon diya kanimo mao kini. Ang tanang mga magtutuo, pinili. All believers are elected for salvation. Now, when we believers, kitang mga magtutuo, mituo kang Ginoong Jesucristo, wa nato siya dapita ngadni sa atong kasing-kasing. We did not. Okay? Bantay ni. We did not invite Christ into our heart. Ngano man. Tungod kay kining atong kasing-kasing malinglahon, deceitful. Wa man na sa pulong sa Dios nga atong dapiton sa Ginoong Jesucristo ngani sa atong kalag. Wala. We just believed in Christ. And we got saved. Husto? Tanawa gini, tutuki ni. This is a point of doctrine nga we have to be aware of. We only used our non-meritorious faith. Naman na sa episode 2:8-9. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast.
So, balik ta niya atong pagkapinili. The upward call to follow God's will here on earth. Mo kana ang buti pasabot. Gitawag kita gikan dito sa ibabaw. So, our goal as people, okay, in general, mga kaliwatan sa tao, our goal as people is salvation. Basta, nga kita maluwas. Kaya usama na sa mga declared wills of God. Declared wills nga iyang gipadayag nga mga kabubuton niya. Iyang gipadayag ang iyang kabubuton nga ang tanan nga mga tao, unta. Atong gamitan ka ng pulo nga unta. Underline that. Ang tanang tao, unta, maluwas. Nga naman, nga gamitan man ito unta. Tungod kay, di man tanan mo magpaluwas. Kaya naman sila ay kabubuton, right? Hinatag mga kana sa Diyos nila. So, dili man makapugos gani ang Diyos. You see? So, iyang kabubuton, gipadayang kabubuton sa Diyos nga ang tanan untang mga tao maluwas. Naman na sa unsa kanang 2 Peter 3:9. Okay? 2 Peter 3:9 o sa gisulti diha. God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Diya sa 1 Timothy 2:4 usab nag-ingon. God wills that all will be saved and come to the knowledge of the truth. Na. So in other words, our goal as people is salvation. After that, ang atong sunod nga kanang objective or goal is pagtuon na karon sa pulo sa Dios. Mo ni atong ibuhat na daw. Study Bible truth. This is what every believer aims now. Pagtubo diya sa grasya o kay balok ang Ginoong Jesucristo, 2 Pedro 3:18, aron sa ingon ni ana nga paagi makakabot ang magtutuo sa gitawag natog ang spiritual maturity. This is the step to be winner believers. Well, ito naman yung hisgutan sa makadaghan yun. God's will is that all believers, believers na, become winners. Kay, in fact, God is the author of winners. Dili siya buot nga kanang mapildiro ang iyang mga anak. Kasabot ka? So, this is the exhortation to all believers. 1 Timothy 2:1-4. Diya sa verse 4, ang sa gisulti that God wills that all men be to be saved. Kung po nang giusab. So, ang atong gamiton therefore is pagtuo ngadto sa pulong sa Dios by hearing the truth. Namdong ka sa Roma 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Now, so aron sa ingon niya na ang Dios mga klaro mata mahimo lagi yung tataw tinaw na gyud siya buhi sa atong kinabuhi. Okay? Now, Proverbs 10:27 usab nagaingon fear of God, nagahisgot na og fear of God. Kanang fear of God diha is that means respect, imong pagtamod, pagtahod, reverence, and honor to God. Ang imong kanang tahod. Okay? Paghimaya sa Diyos. Now, if we follow God's mandate, our life will be lengthened. Naman na sa pulo sa Diyos. Kung buot kag taas-taas kinabuhi na follow God's mandate. So,
balik regutan niya itong fear of the Lord. Proverbs 14:27, naghisgot na gihapon og fear of the Lord. Ang buot ipasabot nining fear of the Lord mao ang pagtahod, paghatag og dungog, paghigugma, pagtuman, paghimaya, o pagtamod. Now, unsa may gisulti diya sa Juan 14:15. Now, unsa may gisulti diya be? Ako kanang pangutanon. What does John 14:15 say? If you love me, you will obey my word. Na. Kanya, lukso dayon taga sa versikulo 21. He who has my word and obeys me loves me. And the Father, and we will disclose to them those who have my word and keep it. Yes, we truly love ang atong Ginoo Jesucristo once we are able to develop kanang atong inom ka kagahapon atong isugutan ng personal sense of destiny. Now, when can we truly say what a friend we have in Jesus? Tubag, if we have been seeking the things above by advancing in our unique spiritual life. Ang atong spiritual life is unique. Dili kasagaran. Kaya nga naman, this is what we call in the Greek word, eusebia, godliness, ang imong pagkabinalaan. Now, okay, so that's 1 John 5:2-3. Unsay gisulti diha. For this is the love of God, who is the object. Kinsa man ang object o kinsa man ang subject. Now, akong malikaw na, 1 John 5:2-3. For this is the love of God. Hay man ang object o ang subject. Well, in plenary genitive, kini nagpasabot og, for this is the love for God. Love, by the way, ang atong hisgutan din is love of God. Tanaw ang diferensya, love of God o love for God. Now, ang love of God, ang imong gugma ngadto sa Dios, para sa Dios. Correction. Ang nag-una ginini is love of God, ang gugma sa Dios. Kinsa man ang object, ikaw. Apan ang ikaduha, atong isgutan mo kini ang love for God. Mao ni resulta sa atong gugma ngadto sa Dios. Now, because it is in the plenary genitive sa Griego nga grammar, it can be reversible. Okay? Colossians 3:1. Labihan daghan na gyud ang mga doktrina diha. It has a lot of doctrine that is explained. One of them is positional truth. Hinumdum ka ba sa positional truth? Ang positional truth mao katong kanang kamatuoran ang tinuod yun nimong kahimtang. Human nimo tuuhi sa Ginoo Jesucristo nga imong manluluwas. Sa imong pag-ingon nga mutuo ko kang Ginoo Jesucristo nga ako manluluwas, diha nasuod ka dayon sa plano sa Dios. O tungod sa pagbautismo sa Espiritu Santo kanimo, ikaw gipunit sa Espiritu Santo o gibutang ka, gihiusa ka o gidugtong ka kang Ginoong Jesucristo. Mao na positional truth. Di ba niya? Mao na positional truth. Ang tinuod yung kahimtang nimo. Gidugtong, gihiusa ka ng Ginoong Jesucristo. Kanang imong pagkahiusa ka niya, hangtod na sa kangturan. Di na matangtang. So,
balik ta niya itong mando nga patunon tas pulong sa Dios. God's word says, keep seeking. Unsay Grikong pulong? Zeteo. The Greek word is zeteo. Keep seeking the things above. Now, kining keep seeking tuo din is ana nilay gipaymutang gina sa imperative mode. Apan, conditional. Kasabot ka? Unsa may imperative mode? Mode of command. Sugo. Apan, conditional. Now, so there are two things. Positional truth, o ang ikaduha, keep seeking the things above. Sa diha nga, si Ginoong Jesucristo nabanhaw, miadto siya, misaka siya sa langit. He went up to heaven. So, do we believers, after we are resurrected, musaka punta dito sa langit? Okay? So, ako malikon katong punto. Sa diha nga si Ginoong Jesucristo nabanhaw, misaka siya ngadto sa langit. Maupod kitang mga magtotoo after we are resurrected. Kano sa maning resurrection nato nga mga magtotoo. Now I'm talking about believers, ha. Okay, this applies only to believers. Kung ikaw magtotoo na, mo na ikaw ang natungnan niini. Human ka o kitang mga magtotoo, human kita sakgawa. Okay, mo na rapture. Sakgahon man ang simbahan. Kita kay mo man ang simbahan, sakgahon kita during the rapture. And that is the resurrection nato nga mga magtotoo. So, kung balikon tong punto, when the Lord Jesus Christ was resurrected, He went up to heaven. Mao po kita mga magtotoo. Human kita banhaw during the rapture, musa kata dito sa langit, above. So, zeteo, by the way, kining zeteo din ilan ning ipaymutang sa gitawag o customary iterative present. Kining customary, mo inandan. Gusto? Ang iterative, subli-subli, balik-balik. Now, following the mandate or not following it of Colossians 3:1, it is a matter of priority. Naragid na, nimo. Imo ba ning hatagag pasiuna o dili? And it further is a matter of motivation. It's a matter of motivation and right priority. You see, matagusa ka nato, doon naman tayo mga priority. Ang pulong sa Dios nagamando ka nato nga atong hatagan og pasiuna, unang pagtagad ang pulong sa Dios. Kinahanglan kita sa pagdasig, you see. Kaya kung wala tayo pagdasig, wag yan. Bugnaw lang ang atong pagtagad ngadto sa pulong sa Dios. So motivation, ano sa may pasabot yung motivation? Well, binisaya ang pagdasig. Di ba? Motivation in English is inducement, or enticement, or encouragement, incentive, or influence. For example, unsa mga nagadasig kanimo sa pagsimba? It is your love for God, right? And what motivates you to love God? Either by Bible doctrine or by the lost pattern of the cosmic dynasties, and boils down to do human good. No na. Gidasig ka tungod sa unsa sa kanang kinaiyang magasasala mo nagdasig nimo, the lust, ano bang mga pangibog lang, lust pattern sa cosmic dynasties o kini mahog yun. This will boil down to
doing human good, which will turn into evil. Kasabot ka? So, how do we know? Saan man ito pagkasayod? What is our motivation and what is the right motivation? Now, of course, di man ang pulong sa Diyos, nga sagad itong ginabasag yun, sa di pa tamang tuon sa pulong sa Diyos, the Word of God is alive and powerful. Okay? Whatever we do in life will always go down to motivation. Gusto? It is Bible doctrine that judges our motivation. Mo'y kanang hukom sa atong pagdasig. Pangutana, where does motivation come from? Diin man, gikan. Tubag, from what you know in your Christian way of life. Unsay imong nahibaw-an na, nagatunan. If what you know are the absolutes in God's Word, ang imong pagdasig dihan nimo, dili ni mapiktahan by anything in life. Kasabot ka? Akong balik ko ng punto din eh. If what you know are the absolutes in God's Word, then your motivation is never affected by anything in life. Dili yun. Di yun maapektahan sa bisag unsa pang butang sa kinabuhi. It is therefore God who motivates us, ang Diyos. Not we to motivate God. Of course, kinsa man oray kita nga mo, dasig sa Diyos. What a joke that it is we to motivate God. Now, bitaw pulong sa Diyos diha ka. Nagaingon nga, we love Him because He first loved us. That also comes from motivation. Through divine revelation, pinagi sa pagpadayag sa Diyos, through His Word, that God motivates us. O kita nga, nagapadayo na gyud sa tuon sa pulong sa Diyos sa adlaw nga paagi, then kita nakalahutay, umikan lang yun sa right motivation. Ang pulong sa Diyos mo'y nagadasig ka na to. Of course, pinaagi sa paglihok sa ministry of God, the Holy Spirit, na mo'y mag-motivate ka na to. Always remember, ayaw kalimot nini, capacity to receive God's blessings in time. Ayaw ni kalimti. Kini nga itong pagpadayon sa pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos. Operation is LBA. Ang atong tumog din eh. O unsay nagadasig ka na tumaw ang atong pagkabot sa atong tumog. Our goal, which is capacity to receive God's blessings in time. Yan pang panahon na nagapuyo pataning kalibutan na. Now, of course, ang Diyos, nagalihok man, okay, He operates on the basis of integrity. So, iyang panalanginan, kadtong who have now the capacity. Of course, dili man panalangin ang Diyos sa mga magtotoo nga mga pildiro. Dili yun. Kompromiso no na sa kinaiya sa Diyos. So God mandates believers to reach spiritual maturity. Kaya mao man ka na ang stage of capacity. It is reaching this stage and the stage of personal love for God that we are truly motivated to love God. Mao gid ay tinuod matuod yung pagdasig nga kanato sa paghigugma sa Dios. So it is therefore studying, metabolizing,
applying God's Word that we can truly love God. Sabot? Now, God says, if you love me, keep my commandments. So, kung balikon, ang Diyos naga-operate on the basis of integrity. Og ang Diyos dili man maapektahan sa desisyon nga mo sa tao. Dili siya maapektahan. He is not affected by the decision of a person to believe in Christ or to reject Christ. Dili siya maapektahan. So Colossians 3:1 therefore nagalakip sa unsa doktrina sa pagdasig, the doctrine of motivation. Kaya ang motivation is very important in our spiritual life. Mark that very well. Badlisi gina. In bold letter gina. Highlight gina. See? Colossians 3:1 includes the doctrine of motivation. And motivation is very important. Labihan sa kamay nung danon sa atong espiritualong pagkinabuhi. Malikon ako. If ye then be risen with Christ, seek ye the things above. Colossians 3:1. Kung balikon gihapon nga, kining maong bersikulo, nag-a-appeal kini sa doktrina sa pagdasig. Motivation. Verse 1 says, if ye then be risen, but resurrected, dili man po ni makita gyud kay spirituhan nun man ni. This cannot be seen because this is spiritual. So because it is spiritual, kitang nga magtotoo have to live our life in a spiritual way. Nakasabot ka? Numdong ka sa unsay definition Christian way of life? It is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Kita naman, dili nato ni ma-execute, pinagis mga tinawhan doon. Dili. That's impossible. So, kitang mga magtotoo should not be motivated by circumstances. Dili yun dili ni mao nga kanang magadasi ka na to. So, kung malikon tong punto, believers should not be motivated by circumstances but by the Word of God. Pulong na sa Diyos. Inumdumi, ang Diyos dili mapiktahan by any decision man makes in life. Dili. God is God. Ang Diyos, Diyos. Hingpit siya. Ang iyang plano, hingpit. Ang usara ka hingpit nga persona ang makahimo sa hingpit nga plano. Since God is perfect, His plan is perfect. Basta? Ang atong Ginoong Jesucristo nagaingon, if you love me, keep my words, my commandments. So may commandments. If we love God, therefore, we also have to love His words. Hindi man na lagi ni mo mabuwag ang pulong sa Diyos o ang buhi nga pulong. So, the one is useless without the other. Numdong ka sa akong ingon. Useless the one without the other. Actually, we do not mean God is useless. It is His Word that becomes useless to our life if we do not know His Word. Sabtagi na. So, ang pulong sa Diyos, mao ang sinulat nga pulong. Apan si Ginoong Jesucristo, mao ang buhi nga pulong. Sabtagi na, fellow believer. They are one and the same. That is why it is our attitude towards God's Word nga mo'y magadeterminar sa atong gugma ngadto sa Dios. Well, sa laing bahin to
execute the royal law, harianon nga balaod, is to learn and believe God's word, which says, you shall love God with all your heart, with all your soul, with all your mind. That's the greatest commandment. Ug ang ikaduha is like this: love thy neighbor as thyself. Now, kining duha are what we call virtue love. Ano yung itawag virtue love? Loving God and our neighbor is part of the royal law. Diman nina. Now, hinumduman nato ang atong positional truth. Hinumdum ka? Kadtong kahimtang nato, nitong pagtuo nato kang Hesus Kristo nga atong manluluwas. Ang atong positional truth mao nga gibautismohan kita sa Espiritu Santo o diha nahiusa kita kang Hesus Kristo nga atong manluluwas. Hangtod na nga atong paghiusa, atong pagdugtong. That is the eternal union with our Lord Jesus Christ. That's our positional truth. Nga, remember that, our positional truth that we are in. Our union with Christ forever. And yet, paminaw, there are so many believers who walk by sight, not by faith. Pinagay sa ilang makita, dili sa pinagis pagtuo. And they are just concerned on things that are seen, not on things not seen. Nundong ka? The things that are seen are temporary, temporal. But the things that cannot be seen are eternal. Now, kung bahin na sa Diyos ang iyang kinaiya, ang Diyos, usa lang ni sa mga kinaiya, God is transcendent. Sa ibot pa sabot ng transcendent. Nga ang Diyos, ana sa tanang dapit, without limit, without end, mo ni transcendent. At the same time, God is immanent. I-M-M-A-N-E-N-T. Immanent. Mut pasabot, ang Diyos ana sa tanang dapit at all times. Kita ni mo? Mo na immanent. Ana siya sa tanang dapit at all times. Sa tanang higayon. At the same time, He's transcendent. God is everywhere. Without limit, without end. Now, it is the humanity ni Ginoong Jesucristo in His hypostatic union nga mo ay nagalingkod karon sa tuong kamot sa Amahan. Okay? Ang iyang pagkatao, dili ang iyang pagka-Diyos. Now, hinumdumi. Kining iyang pagka-Diyos o pagkatao, 100%. 100% Diyos, 100% pod nga tao. Mo ni iyang hypostatic union. Apan ang nagalingkod karustong kamot sa Amahan, dili ang iyang pagka-Diyos, kundi ang iyang pagkatao. Sabta gina. Now, all that the Lord Jesus Christ had accomplished, samtang dinipasyan nining atong kalibutan sa iyang unang paganhi, He left them all to all believers. Ang tanan nga iyang na himo. Bible doctrine is biblical teaching, musta? But there are so many believers who criticize doctrinal believers that they have kanibang ilang gitawag bibliolatry. Kita ko nung nagatuon pulong sa Diyos adlaw-adlaw, gawas nga, bisa kung saan lalang isulti, hala, basig mga buang mo ng inyong Bible, o kanang inyong gipagadakan ang Biblia, mao na inyong gisimba, mao na gitawag nila bibliolatry. Kung na ay idolatry, na po'y bibliolatry. How pitiful.
Maluoy lang punta nining uban nga mo saway lang. Di just ila lang yung sawayon ang mga doktrinal nga mga magtotoo. Okay, balik ta niya itong paglingkod ni Jesucristo sa tuong kamot samahan. Psalm 110 verse 1. Nag-iingon diha, sit down at my right hand. Okay? Now, diha sa episodo 6, we have been resurrected with Christ and had us seated. Namo na positional truth. Okay? Samta gina. Okay, ang walikon. Ephesians 2:6. We have been resurrected with Christ and had us seated. That is the positional truth. Pangutana. Are you resurrected with Christ now? Mao ni current positional truth ang buot pasabot. Are you seated with Christ at God's right hand? Mao ni gitawag og retroactive positional truth. Now, kining seated, paglingkod sa Griego, na ilan ning gipaymutang sa gitawag og present middle participle of seated on thrones. Okay? Na nila ipahimutang sa ilang grammar. Now, unsa man ning atong giingon nimo nga mga butang nga dili makita? What are these things that we are that are not seen? Well, okay, ang kulangingan lang nimo, portfolio of invisible assets. Di man makita. Protocol plan of God. 10 problem-solving devices, etc. These are things that are not seen. Claro? So, Colossians 3:2 adutas versikulo 2. A believer either continues to set his mind on things above or on things below. Di ba? Sa kalibutan. Either he set his mind on things above in heaven or on things below on earth. Now, kining set your mind. Ipahiluna ang imong panghunahuna. Set your mind. Sa Griegong pulong is phroneo. P-H-R-O-N-E-O. Phroneo. Ang sabot pasabot sa phroneo. Ang bot pasabot ni to keep on giving serious consideration. Sabi di saya, una pagayo. Okay? Serious consideration. Una pagayo. So, zeteo is keep seeking. Ang phroneo, keep on giving serious consideration. Now, unsabot pasabot yun ini. If you try to recall your doctrine, keeping on giving serious consideration means your right priority. Kita niyo? Nagkasabot ka ba? That is setting your right priority. Now, atong ipadayon ugma og niya pay daghang mga puntos doktrina nga daghan kayong atong kinahanglang makatunan. Nila mo na kita kutob o ngayon sa ipang pagsubay, pagsunod ni ugma. Kami nung danon kini sa atong pagkinabuhi, that is pursuing the divine viewpoint of life. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos. Salamat sa imong gihatag ka na mong kahigayunan sa pagpahimulo sa grasya. Grasya man kini among gipahimuslan. Grasya man kining panahon nga nagatuon mi sa imong pulong. Grasya man kining pagtudlo ka na mo sa balang Espiritu Santo. Grasya nga kami buhi pa. Kini gumikan lamang sa imong gugma. Imong kaluoy. Imong kortesiya o imong grasya.
Dili kami takos gani nga mabuhi pa. Salamat o Dios. Umdada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kining maong ministry in a mighty way. Unsa man imong kabubuton nini. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.